Nadri. Atay imong biko mahalin. Ako ang banig na Ikasan halin. makikagnaw. Ano yung dapat dito nga tanabi? Adi pwede ako ang Ay, ito nga tanabi. Di kayo sus bag. Sus bag. O sige sige. Ah, marok kay ka. Ay, palitan na to ning birinda ka na kay biko diha. Ay, ba't na soft drinks ron? Ya ko gunit ra 500, 250 tani. Kay matay marok kay ka imong banig gisi. Maway sa tadire kay matay kakuyag dalagan ganyan. Matay. Yan na kay. Wala sa ta. Tulugon man ko. Higda-higda sa pay kay matay. Hurot akong tinda imong biko daghan. Tulugon ko ba? Tulog sa ta, tulog. Pau, pau. Ay, managkutan to sa atong lugwan ba, pau? Dalagan ni kong kruso. Nudlay na ko kay. Si nudlay da. Eh, way maklaro to atong trabaho kaganiya. Dito nakapalitag banig kaganiya. Oh. 500 nya gisi pa jud. Nya karon so Ya, managkot sa ta sa ano? Sa? Lubong sa tong mga yumaong mga mahal sa buhay. oh sige ah. Ay, tara. Sige. Tara. Ha. So boss, boss. Sarap. Ita ko kamo. Init ka ng panahon. Mo tugog baligya sa tog banig kaganiya. Uy, kini. Higayon. Ipakawil-kawil parang 500 daw. Higayon na ni. Higayon na ni ba? Karon mo. Hindi ko gamiingon niya. Ila. Ay, tsaka. Ano nilay ko na yan anak niya? Dami dito. Wait, loy daw. Sabi. Bawi ko na ito. Ako anak kay pantay. Imo, ani? Ako anak kay pantay. Dala ni. Ni, kibasig makabalo. Yan, yan. Bye-bye. Ataw. Bos, katulog. Supi. Mag-ata ni magtiil, oy. Katulog ba ta? Sobrasa na ron. Uy, nuwala mo kong kwarta? Ah, gikuha ni mo no? Na ato diha ikaw ra bega ko. Ah, gimutulog ra ko ni mo. Tanawa diri oh. Ah, asam biko. Asa mo gibutang dai? Ah, nawala. Uy, Hala, sorry. Amatay binuangan, magkalbuangan nakatros. Gikawat pa yung may banday, nawala ko yung biko. Ah, kasi imor kong yatik-atik ha. Wala lagi duray. Isa may nagbutang ana oh. Yayo ni. Ay, makita Nawala na ako ko itong ngawa ito. Nabayo. Kalamias biko eh. Kalamiya haya. Sa gitulog nila. Kabalos jud. Kabalos jud ta. Ah, gutom kayo. Ah, ingap. May kayo na, boss. Ah, lami kayo. Kuha na. Biko, boss, biko. Biko. Dagan. Ay, ayaw di ma. Kami ang dito! Uy! Ayaw ang balan! Agay! Uy! Sino managan, oy! Sabi!